Igsoon, adunay tambag ang Dios sa matag usa kanato nga dili gayud kita magsalig sa atong kaugalingon ug dili kita magsalig kung unsa ang naa kanato karon. Ug atong hinumduman sa kanunay, igsoon, nga adunay Dios nga tag-iya sa atong kinabuhi. Adunay Dios nga tag-iya sa kaalam nga ania kanato. Panultihon 3, versikulo 7. Ayaw paghuna-huna nga malamon ka na gayod, kahadluki og tahura ang Ginoo ug isalikway ang dautan. Mao na, igsoon, ayaw gayod pagsalig sa imong kaugalingon nga kaalam. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kusog tungod kay ang Dios, igsoon, mao gayod ang tag-iya niya ng tanan. Kung dili saligi ang Dios, tahura ang Dios ug kahadluki siya sa kanunay, igsoon. Likayi ang pagbuhat sa dautan ug hupti gayud ang maayo. Tungod kay kung magsalig ka sa imong kaugalingon, igsoon, magsalig ka sa imong kaugalingon nga kaalam, sa imong pagkatawhanon nga kaalam, sa imong tawhanon nga kusog, sama ra nga nagsimba ka sa Dios Dios, igsoon, ug wala ka nagsimba diha sa Ginoo. Maong sa kanunay, igsoon, tahura og kahadluki ang Ginoo ug gamita kanunay ang kaalam nga gihatag sa Dios kanimo. Amen. God bless sa tanan.